pa man ini sa wifi ko. Malinig na. Yan. Tara doon. Kumusta doon? Kumusta na doon? Yan na sumamais. Pigawan na. So, fish pans na limpian na naman. Init. Init, mainit. Buhay na sumais na tinanam na last time. Talong man ang tuyo. Sumais, pigawan na. Tuyo, pigawan na. Nabuhay na. Buhay na. Tinanuman mo yan, Puy Balingoy? Ha? Sa panggilid? Anya ka din ako kung ano, pasuno ka de? Ay, suid to na itinanam? Sukwa. Kaano mo kang tinanam? Sukwa, so black beans. Black beans. Pighalo mo sa black beans. Inalsa mo sana kay iba mo sukwa. Ayo, tama. Tama tumba pa kanid to. Kadto kun mo ta anuhan tagila yung kadto. Amo panggilid sa pula. Ukon mo kadto ta pagi kuan ta. Magana pa kung pananom na kangkong. Pagkatapos mo yan, ito mo badas-badasan. Binutan ko na ta. Lugado na. Padi awan na kadi. Arin, ay kading matalong. Nabunosan mo kanya min. Dudublyon kampang pa burak. Ayo, tapuson mo na lugudkan mo na. Kaya na nga pon grass cutter hindi sa pinagagyan. Kidto uno ta uno pabulosan tayo kukuhaan tayo tong tilapia. Tanuman ta na sana. Talong na sana gayo dito na ta ita. Nakaabot sa kayong balay-balay ng tubig. Uno tayo ito itanom. Manina sana gayod. Maray pa. Ta kwa. Kuan sana ang gardenon. Yan. Alaba. Guru garden na manina lang. Sayang mangkat marikutan. Kadi nga ni uno kadi raw ilipat mo naman gay. Ito mo na kadi ilipat sa swimming pool. Indang ani Ay. Maray kadi. Gatalong. Ha? Gatalong. Ayu. Ruma tata supisik takakwa. Natigbak swiba. Ilipat mo kang kinangapon. Nagkuano ba yung kadi? Pa. Supit sa ida pabasang. Ano yaman supit sa. Ang balang mga stock na stock po. Namaw ka na? Kinangapon sana. Pati ng ani ayan, usay yung tanay yan. Talong. Talong gayud kan. Talong klase. Suarin. Di ay. Kadtong inabuab, di maintin dyan kung talong kung no. Di maintin dyan kung talong kung ano.
nga da eskwela. Uh. Asa si Abing? Bye-bye.